Mga nasabta guys, sila tagkaon. Ang atong sudan is bahaw again. This is inununan from Lani. Guys, so yummy. Kuan siya kanang kundi di siya tulingan barilis pero ako'y pakibahalag unsa ni isda ay basta kay inununan. Ang problema lang ani kay no sabaw is included. Uga. Kaya nga no, ang ganahan po nila ni sa inununan is only sabaw. Mo na nga yung gihatag nako. Unod at to paning Friday sa gabi. O di pa, Friday sa gabi pa atong pagkaon ito sudan guys. Pero carry yapon. Chat si ma'am. Padung na daw sila. Because China. Yung bata daw mukhaon lang daw udong. So what? So what ang mukhaon? Bitaw guys ay. Anad man gida sila guys. Ang kada day off na ako. Huwag na sila isugo. Okay na jugay ko. Mukhaan sa ko silang kanon. Lahat ng kanon. Panto kay kuan ano lang atong tulingan din dapita. Mga unta mga higala Dali-dali ko kaon kay 6:30 na alas 8 mabot sila sa ma'am.